Alam, murag si Kwan? Murag si Joker? Yo, ma'am sir! Welcome sa kong channel. Ako na si Bantilan. Jarcelo. Koyog Mindua. Sumadon. Tanggob mi. Kami dua. Magmotor mi. Amping sa mong biyahe. Dayon. Dili ra kami ang dua magkuyog ha. So, daghan mi mga 7. 4 ka motor na? 5 ka motor. So, kita-kita rin tas tanggob. Amping sa mong biyahe. Ay mo kalimot og like and subscribe. Stay tuned sa kong channel. Bye! Naabot na ni Dre sa bukas. So, ulanan. Dayon. Bati kaya akong kwan, bati kaya akong helmet, di maklaro. So, kita-kita kaya po na stand-up. Ano na mga kauban, no? Hello! Hello! Sapa, di ba? Di kita maklaro. So, kita-kita na tas Tanggap City. Naabot kami sa Tanggob dayon. Gaulan. Basta kami ulan. So pasilong sa midway. Totoo, mawalang ulan, ipakita na ko sa inyo ang mga design sa Christmas symbol sa Tanggob City. So hello. Hi. Dali sa kayat. Kapasilong ni sa balay ni Mayang. Alam, murag si Kwan? Murag si Joker? Yo ma'am sir, salamat sa paglantaw. Ako gyapon si Bantilan. So mao to ang Tanggob City, Christmas symbol capital of the Philippines. Yan yung vlog natin. So share lang na og gamay ang among pagbiyahe sa Tanggob City. So pag adto namo from Iligan City, aming biyahe mig mga alas 3 kapin quarter to 4. So pagbiyahe pa lang namo sa may Bacolod na ulanan nami. So basta pasalamat dai ko ni
amigong Kevin gipahulam ko niya green coat before mi biyahe kay basin daw muulan. So wala siya nasayop, so nagulan jud siya, naulanan mi. So pasalamat ko sa iyang raincoat, dili ra ko murag piso. So yan, kung wala tong raincoat murag jud tag piso mabotogan mukas. So ming abot mig mukas, pag abot na ulan japon siya gamay, ulanan gyapon. Pag abot na mo Gusami City, nawala gamay ang ulan. Dito mi nanihapon din nangita mig Katulgan or Lodge. So nagpa-reserve mi daan. Tapos biyahe na pud mig Tanggob. 20 minutes ang biyahe from Gusami sa Tanggob Manata. Ayan, so pag biyahe, 5 mi ka motor, gagukod-gukod mi. Ako hina ko sa paliko. So hinay jud ko magpadagan basta likoon. So nabiyaan ko, pag abot na ako sa may Tanggob City na, sa may Petron, duha man ang agyanan diha, di ba? Kung katong nakaatog Tanggob City, di ba, duha ang agyanan. So ang isa daw is close. So dire direct sa my street. So nangutan ako. Ang gingon lang ato, ang gipungutanan. Salamat kay kuya. Street lang daw. So pag abot ako dito street, ngit-ngit naman kayo. So pag abot na ako sa may tulay, balik ko ng utanan na pag-uusap sa may Petron. So explain to si Kuyang Petron nga unahan pa second duhang tulay. Kaya ako rin isa nabilin ko kusog sa magpadagan, nabiyaan ko. Dayon pag abot pag-ingon ni Kuya nga unahan pa sa may tulay, so nagpadayon ko. May gani nakita na akong kauban, hayag ang iyang kuan, hayag ang iyang gisuot. Iyang gisuot ra ko nakitaan siya, dili kay siya nako maklaro. Kay ngit-ngit man. So mo to hunong ko sila gyud ay kung wala to na ako nakita ang iyang gisuot nga reflector, mulapas na pug ko, mobalik na pug ko siguro sa ngagi kay magyapon ko katulto. So ayan, so pasulod na mi. Pagpasulod na mo, gatuon na pud mig mao na to kay nay arko pag ando subdivision na mo gisudlan. No mga di balik na pud mi. So ayan, so pag abot na mo sa Tanggob, picture na. Ngayon katong last year 2018 katong mga bulak, mga rose, mga flowers. Karon mura gyapong design, ang nadugang lang is katong naigatoy-toyok. So ayan, so picture tadtaod muulan, pasilong na pod. Picture na pod, tadtaod muulan na pod. So dili nindot ang panahon sa mong pagadto, diba? So pero para sa kuha okay na gyapon kay at least adventure gyapon. Pag adto na ko 2017, misunod na po din ko 2018, then balik na po din ko 2019. Hope sunod next year nindot na po ng design kay mubalik na po gyapon ta dito sa Tanggob City. Ilang taon na po nato ilang Christmas symbol capital of the Philippines. So yan. So after na mo og picture mga alas 11 or quarter to 12 balik na mi og Gusami City. Dito may mga tulog. Ayan. So basa kaya mong sapatos, medyas, pagkaugma, basa gyapon nimong kuan, basa gyapon nimong sapatos, basa gyapon nimong medyas. Suot lang gyapon. Tapos pasalamat po ko ni Sir Joe kay gapahulam mo extra t-shirt niya. Kay duha ra ka buka akong gidala tapos nabasa pag biyahe, tapos yung isa para pang hoy-hoy. So ayan. Yan lang mga ma'am sir. After ni nga video, so nanapot tayo another vlog sa hoy-hoy. So atangin ninyo ang akong hoy-hoy nga vlog. So yan. So once again ako pa rin si Sibantilan. Daghang salamat sa glantaw. O daghang salamat sa mo subscribe. O sa wala pa min subscribe, please like and subscribe. Bell button na rin para ayos tayo, di ba? So kita-kita na po ta sunod na kong upload. Bye-bye.